dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsunan o mga mahal lamang tigpaminaw, nining tungura karon sabkini ang programa sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated, ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing ang magadapit kaninyo o mga panghinaot ng kamong tanan karon na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan o nakapagpaluna na og nakamo sa kabasko sa panglawas, din may magamit na itong apunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kalwasan nga kini gitulo ni Master kanamo pinagi sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit kini gigamit nila para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mainitong pagpangamusta no sa tanang makaigsunan sa nagakalinlain karon nga mga dapit diin adunay mga chapter president nga nag-abaga sa radio station. Kumusta kaninyo mga kaigsunan labi na sa mga chapter president? O diri sa PBCM compound sa tanan mga kaigsunan nga hugot gyud nga nagbarog tud kay mauman lang gyud ang pabarugan ni Master ang PBCM wa na ilain. Kumusta kaninyong tanan? O dili nato pagkalimtan usab ang atong obligasyon may tuod sa atong pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction. O dining tungura makauban nato diri sa studio ang mga kauban nga mga evangelist o kauban na sa mga chapter president Ramil Balaba, Jamie Lintapa, Alan Libarok, Orlan Jaime, Felipe Manlod o si Lito Falcone. O sa mga kaigsonan nga niya sa Taguluan, Misamis Oriental sa chapter president Bernardino Arias, kumusta? O kang brother Jerry Edkila diri gyapon dapit sa Taguluan, kumusta brother? O sa mga kaigsonan nga niya sa Natumulan, Taguluan, Misamis Oriental, kumusta gyapon? Labi na sa mga Rikiti family. O ini karon nga higayon na magapaila pa ang kauban pa ebanghelista. Mga higalaw mga kigsuran kini si Brother Felix Nati. May usa nga makauban karon sa paghatod sa mga kamatuoran nga dinilang sa pagtulon ang PBCM sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon dili sa paglangan aniya pang usa ka ministro or evangelista. Sa gihapon kaninyo karon makiguban evangelista Brother Hernaldo Pipi, akong mainiton usab mga pagpangmusta sa tanan nga mga nagatan-aw sa YouTube o sa Facebook ingon man sa mga nagapamina usab sa tagsa-tagsa ka mga radio sets. Kumusta kaninyo mga igsoon usab sa akong pamilya, Pipi, Inicoila family. Og ngini karon aron sa pagpadayon ihatag ko mo sa pagpaila sa kauban pang ministro. Og kumusta usab mga kaigalaan ug mga kaigsuonan? Kini ang inyong alagad, Evangelista Brother Eric Camus, mao'y usa nga makauban karon sa paghatod sa mga kamatuoran nga na kaninyo niining programa sa PBCM, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og alang sa mga kaigsuonan nga mga PBCM, dili nato kalimtan nga sa matag tuig aduna kitay tulo ka hugna nga panagtigom. Mao kini March 10, August 19 og ang December 29 nga gitawag nato kini og PBCM General Conference kon PBCM Fiesta Celebration. Busa giawhag ang mga kaigsuonan sa pagtambong niining mga higayuna. Og ang programa sa PBCM mga kaigalaan ug mga kaigsuonan mabati na kini sa 39 na ka mga radio station sa nagkalain-laing dapit, Visayas ug Mindanao mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Ang programa mabati dinhi sa RPN DXKO Radyo Ronda sa matag adlawng Domingo. Magsugod sa oras sa alas 12 ang takna sa udto ngadto sa alauna ang takna sa hapon. Og adunay pagsubli ini sa matag adlaw nga Martes og matag adlaw nga Huwebes sa oras alauna imidya ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon. Og kumusta usab sa mga kaigalaan ug mga kaigsunan og sa mga nagasunod sa programa dinhi sa Villanueva. Inyong mabati ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi diri sa Power Radio. Sa matag adlawng Sabado, duha ka hugna kini mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Ang programa mabati sa oras sa alas 3 sa hapon ngadto sa alas 4 sa hapon sa unang hugna. Ug ang ikaduhang hugna niini mabati sa oras sa alas 6:30
sa gabi ngadto sa alas 7:30 sa takna sa gabi mga kaigsuonan. Og usa nga nag-sponsor niini, naghatag og kinabuhi, walay lain atong kauban nga ebanghelista o ministro, Brother Dibs Rizaba. Og usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading, mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga namaligya sila og mga brand new tires and batteries. Diin ang ilang tindahan himutang diri sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. O kumusta usab sa mga kahigalaan ug mga kaigsunan nga nagsunod diri sa Bay Radio, Waikurat Radio FM sa Balingasag. Ang programa mga kahigalaan ug mga kaigsunan mabati sa oras sa alas 8 ang takna sa gabi, ngadto sa alas 9 ang takna sa gabi. O walay lain nga nag-sponsor niini, pinanguluhan usab sa atong Women's President, Madam Gaga E. Eugenio. O kumusta usab mga kahigalaan ug mga kaigsunan diri sa Hinguog City. Ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati diri sa Real Beat Radio sa matag adlawng Domingo. Ang oras magsugod sa alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa buntag mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Og usa nga nag-sponsors niini, unang-una ang atong PBCM Executive Vice President at the same time Chief Minister sa pagtulunan sa PBCM mga kahigalaan ug mga kaigsunan, walay lain Reverend Charlie Eugenio. Og usab sa Chapter President Sister Abelina Kisimundo og igsoon nga magwawali kauban nga ebanghelista Brother Mario Warlito Chavez. O usab, ang usa nga nag-sponsor nini ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading mga kaigsuonan. O gato usang gipangumusta ang chapter president diri sa Usami City nga mao usa nga nag-sponsor usab sa Sharp Radio. Kumusta kanimo chapter president Sister Perla Mansing? O usab ang atong ipanimbaya usab ang chapter vice president sa Usami City, Sister Maria E. Siso. O ato usang panimbaya usab ang atong higala nga nagpaminaw o nagsunod sa programa sa PBCM, atong PBCM program listener or watcher. Kumusta kanimo? Higalang Juanito Bacala diri sa Puro 4, Barangay Danao, Hasaan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo ug uban sa imong pamilya? Og atong gipanimbaya ang PBCM Legal Counsel, walay lain Attorney Ramil G. Carion. Kumusta kanimo attorney? Og alang sa gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang niining numero nga naka-display sa screen. Alang sa nagsunod sa atong programa sa live sa Facebook or sa YouTube, inyong makita mao kini nga numero 0917-811-8882. Og alang sa mga kaigsuonan nga mga PBCM nga available na usab ang atong mga opisyal nga mga bag-ong basahon sa PBCM, available na kini sa atong central office sa PBCM Palace, Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental, mga kaigsuonan. Approve kini sa atong Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og nining higayon na aron sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kay Reverend Charlie. Nini karon nga atong pagtuon Brad Felix, Brad Hernan, Brad Eric, ang atong pag-isgutan karon mao ang pagtubag no sa pangutana ni November 4 part 5 series sa number 1 up to 4. Og sa dili pa nato sa pagbuhaton ang mga pagtubag ato sang pangumustahon ang mga nagapangutana aron ma-repress ilang kaisipan nga ang kadtong ilang pangutana nga buot nila nga atong pagatubagon naka-display, naka-line up na kana, magpaabot lang sila, Brad Eric. Okay, Reverend, akong pagabasahon alang niya itong mga nagapadangat sa mga pangutana, mao kini. Mga pangalan sa mga nangutana, unang-una si Nobyembre 4 diri sa Mambaling, Cebu City. Ikaduha, Lance Orais. Ikatulo, Sweet Car. Ikaupat, Boy Ortiga. Ikalima, si Constancio Tansyong Nuvo. Ang ikaunom, si Jumung diri sa Tandag, Surigao del Sur. Usa, kumusta ka ninyo mga higala nga nagpaabot sa among pagtubag, no? O tungod kay nga atong paghisgutan karon mao man ni ang pagtubag
sa imong pangutana nga nag-una sa gibasa sa pagpangamusta no kang November 4, ika part 5 na kini series sa number 1 ngadto sa 4. Pero sa dili pa ato sa nga ipabati ang maong awit nga atong gikumpos nga gibase sa kang master o gibase sa nakasulat sa Biblia nga gitawag og tulo ka hugna sa panahon nga buti pasabot nga aduna day pagpangalagad nga tulo ka hugna gikan sa amang lugar unang-una og sa anak sa atong Jesucristo og sa ikatulo diya sa Espiritu Santo sa dapit na kang master atong patalingon ng maong awit. Sa unang hugna kaluwasan sa tao, ang pundok lang sa Israel. Usa lamang ka pundok ang gitukod ni Jehova, ug ang iyang mga bala ang propeta. Sila lamang ang gitudlo ug pagmantala sa wali nila. Apan miabot ang utlanan sa dapit niya ug miingon siya. Mao kini ang akong pinalanggang anak, pataling hugi siya. Ang iyang anak mao si Ginoong Jesucristo, siya nagtukod usa ka pundok, ang iglesia ni Cristo. Usa ka pundok para sa kaluwasan sa tao, ug siya si Cristo gimantala sa iyang mga apostolo, ministro, aron nilang dawaton ng iyang pagtulunan nga gitudlo sa mga tao. Ug miabot na usab ang utlanan sa panahon, ang atong Ginoong Jesucristo nagpadala og laing manlalaban, ug mauna kini ang tugma nga panahon. Ang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo, ang katumanan si Divine Master Tomas D. Eugenio, iyang gitugon ang usa ka pundok nga PBCM. Kini mao ang pasakopan alang sa ilang kaluwasan. Ug mao kini ang giwali sa mga matuod nga mga ministro, ang mayong balita sa pagpatik sa Espiritu Santo, nga niini dili ka magbasol ug magmahay, busa ang tugon ni Master siya miingon. Ayaw gubaa ang pundok nga PBCM, diindihan ka mo magapabili. Basin magbasol ka mo unya sa iyang pagbalik ni Master sa adlaw ug pagpanunya. Ug miabot na usab ang utlanan sa panahon, ang atong Ginoong Jesucristo nagpadala og laing manlalaban, ug mauna kini ang tugma nga panahon. Ang manlalaban nga mao ang
alang sa ilang kaluwasan. Okay no, atong nabati ang maanindot nga awit nga nagpahayag sa tulo ka dako nga panahon sa mga pagpangalagan. O nining atong pagabuhaton karon continuation kini higalang Nobyembre 4 no sa imong pangutana, pero sa pagtudlo ni Master Rica namo kung mohimo kami og pagtubag o adto na may mga kaugalingon namo nga tema diin magapamatod kami, ang gitudlo ni Master Rica namo nga dili gyud kami magdugang sa mga pagpamatuod ug dili po namo kunhuran o pagakulangan ang mga pagpamatuod niya na. Unsay lig-on nga puriban niya na Brad Hernan nga mao kana ang standard nga gitudlo ni Master Rica nato kung maggahimo kita sa pagtubag o pagpamatuod. Ani Reverend, ang lig-on nga priba atong i-display ang mga sitas. Unang sitas, Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 32. Ikaduha, Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 2. Ikatulo, Proverbio Kapitulo 30, versikulo 5 hangtod sa 6. Ang ikaupat, Jeremias Kapitulo 26, versikulo 2. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 18 hangtod sa 19 mao kana Reverend. Ngani atong basahon ang unang sitas sa Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 32. Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Busa matinaw mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsonan nga sa pagpamatuod nga among pagabuhaton o manubag mi, dili ginamo pwede nga dugangan, tipod namo pwede kunhuran o pagakwaan kay sumala sa ato nang nabasa nga bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan nini. O alang sa pagtubag ato una nga i-display ang iyang mga pangutana Brad Eric ug atong pagabasahon aron diri nato mapasugod labi na sa bag-ong tangka sa wala pa makadungog nga ingon nini ang pangutana. Okay Rib, atong i-display ang iyang pangutana Rib nga gipadangat niya diri kanato. Mao kini og ato kining gipa-enlarge no. Una, mga sir, unsay original name sa atong mangluluwas? Ug ang ikaduhang pangutana nga iyang gipadangat Reverend, mao kini, unsay pasabot sa hallelujah? Sa gisgutan nimong pangutana galang Nobyembre 4 nga matud pa nimo unsay gipasabot lugar pod pananglitan sa gitawag og hallelujah, mo kana ang gitawag og pagdalayg kana sa Dios. Nga ang pagdalayg pod sa Dios ipaagi sa awit o pagdalayg nga mapaagi sa pagampo. Ug sa imong pangutana nga unsay original nga name sa atong manlulas, amo na kini nga gipahayag pero pwede na mo pagabalikon sa tuyo ug tumong nga mo kini ang lain-lain nga mga pangalan sa Dios sa atong Ginoong Jehova o Amahan, pero kinitanan sa mga ministro sa PBCM sa pagtudlo ni Master among gidawat ni para dili ta malibog, pero dito niya sa unahan bisan pahain nini ngalana kay adunay pagkat-up sa maong pagpamatuon nining unang hugna sa panahon. Pero para ma-repress sa kaisipan sa nangutana og mahibaw-an usab sa mga nagsunod kadtong atong mga pagwali sa miagi atong i-review. Og matod pa sa pangutana nimo kaganina nga atong na-display nga matod pa nimo sa unang pangutana, mga sir, unsay original name sa atong mangluluwas o manluluwas? Ang original name diha ni ana higalang Nobyembre 4 no. Gitawag kana og tetragrammaton, upat lamang ka litra. YHWH. Apan nahimo usab kana nga dunay GHWH
WH kay gipang alisdan ang ginatawag og Y nahimong G. It's WH. Doon na po'y gitawag og YHBH. Busa, ang mga scholar sa Biblia, tungod kay ang pulong tetragrammaton, tetra means 4, ang grammaton letters. Ang original niya na, wala gyud na mahibaw og unsa gyud ang ngalan kay girespetuhan kana sa mga ginikanan nga mga Israelites. Busa dunalay ilang isubstitute niya na. Busa ang mga scholar sa Biblia naghuna-huna sila. Adito sila nikutlo sa pulo nga adunay may litra niya na nga A og O og A lugar. Mao nga sa gipakita natong illustration sa YHWH Sigala. Mao na nga sa vowel kay kada consonant man ng YHWH. Sa 26 letters, no? Ikan sa A, sa last ang litra nga G as in zebra. Ang gitawag og vowel diha ang A, I, I, O, O. Ang mabilin diha mo ng consonant, mo ng YHWH. Unsay gihimo nila, ilang ginahuna nga tingali ang ibutang diha sa matag litra nga YHWH. Makita natong illustration. A siguro og I nas ilang panglantaw. Mo na nga nigawas ang pulong nga Yahweh. Ang uban ilang gihuna-huna higala. Tanawa ang ilustrasyon nato. Nga basin og ang pagbasa niya na may I og ang O og ang I. Busa ilang gibutang nga mabasa din diya sa YHWH Yehuwa. Unya ang uban gihuna-huna nila kay matag scholar god magpabilibay man matag usa. Total wa bitaw na ibalo unsao day na paglitok. Ang ilang gihuna-huna puros na I. Busa makita din nga ang ngalan lugar kay Bali sa gipangutanan ni mo unsa gingalan sa Manluas mo nang ang uban gitawag nila og Yawa. Sama ato ni engineer Maniha sa una nga nagpasunog dire sa Cebu City kay imaduan kuno siya ni Yawa. Mo iyang gidala ang pangalan nasunog siya. So kung himuon man nga Yahweh, Yehuwa o Yawa, walay makasiguro asa niya na. Pero tungod kay gi-change nila ang Y ngadto sa J, makita nato nga nahimo daw yung GHWH. Kung atong i-maintain ang katong consonant nga or vowel, magisalot sa consonant. GHWH nga atong gibutangan og vowel nga A og ang E, mo nang mogawas lugar nga Jawi. Og katong gitawag og Yehuwa na I diha na O og na E mo nang nigawas ron nga Jehuwa. Og instead nga Yawa nahimong Jawa. Ha? Murag pinulanon ba nga ibis mo yung sila Yawa, Jawa. Pero ang pronounce Jawa. Karon sa gibalhin pod ang W og V kay ang pronounce good sa kanani akong tan-aw nimo ang dagko nga mga dictionary. Kanang W sa original ana yuna nga giabay. Pero sa nahuna-huna nila kay ang U og ang B usar ra ba na. Gani kung wadto ka sa Negros do na dito'y gitawag og makita nimo ang ilang karaan nga building pananglitan ignon nga Negros Municipal Building. Ang gigamit diha nga instead nga U diha sa municipal, ang gigamit litra nga B. Meaning nga ang U ug ang B usara. Mo nang gihuna-huna pod kay kini laging maalam atong i-change nga instead nga W himuong V. Mo na nga YHWH. Mo na nga ang YHWH kung ma-maintain mo nang Yahweh. O niya kikialisdan man ang W ug B. Mo nang makita nato sa illustration nga Jabe. Oh. O niya dayon ang katong Hihuba
o Hihuwa, mo nang makita na nato dayon nga Yehuba kung YHBH man. Unya dayon na po dayon nga makita nato nga Yahweh. Na kung dito na sa itawag na og GHBH po, na pa may GHBH sana. Ang GHBH mo nang Jabi, Jaba o Jehuba mo din or Hihuba mo na diha ang makita nato. Pero ang referensya niya na para ipakita nato hain ang referensya nga pagsiguro nga tanan nga mga nakita o gipangbasa nato nga mga diksyonaryo sa mga eskolar sa Biblia dili gyud makasiguro hain niya na gyud nga ngalan. Naingon tag nan sugal bitag surtris, ibali-bali na lang nato siguro ang numero. Na may itong surtris kay paggawas yun, mudaog man, kinsa may musugilo nini. Ha? Muna nga, pagpriba, brother, hain ang atong usa sa mga referensya nga dili gyud na ilhan o na siguro ang ngalan kanang mag-ingon nga Assembly of Yahweh. Oy, inyo ra nang hunahuna na pero dili na masiguro. Pero para kanamo unsa mang nakasulat sa mga Bible scholar nga moingalan diha sa pagpahayag gitugutan kana sa mga ministro sa PBCM kay dili kami mulalis niya na. Ang problema ron kanang alana kung magpadayon ba niya na. Mao lang na. Nakaron hain ang priba brother nga dili gyud masiguro nga maghinambog ang kadausa ang amo mo'y tinuod. Ni Arib, atong pag-aprobahan nga dili gud masiguro kung sa ang pag-pronounce o ang pagbasa matud pa din sa kini nga atong referensya na po rin atong pagbasahon the Dictionary of the Bible and Religion dinhi nato pagbasahon sa pages 1130 o 1131. Mo kini atong mabasa din matud pa din The personal name of the Israelite national deity, usually translated the Lord in modern versions. So, kining Yahweh, gitranslate og the Lord. Matod pa din sunod sa itong mabasa, both the exact pronunciation and meaning of the name are uncertain. So, dili piho. Nakita na to igalang Nobyembre 4. Ang gipasabot na mo diha nga tungod sa mga ginikanan sa Israelites nga ilang respetuhon unsaon paglitok adto, wala na mahibaw ang tinuod yun nga paglitok sa mga henerasyon na sunod nga henerasyon. Og ang naitabo ang matag eskolar ilang gipakita nga mao siguro ni mo na nga among gihisgutan nga bisag asa pa niya na nga ngalan amo kanang giuyonan. Pero ang pangutana kanang ngalan na ba o ang imo mapilian Yahweh o Yehuwa o Hihuba o Yaba o unsa pa to nga na display. Kung hisgutan ang unang hugna nga panahon, dili good magpabilin nga mao kanang ngalana kay adunay pagkat-op niya na. Unsay priba Brad Felix sumala sa Biblia. Narib ato kanang mabasa dinhi sa Jeremias 31, versikulo 31 hangtod 34 ang atong magbasa. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Yoba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giagak ko sila sa kamot sa pagpagula kanila gikan sa yuta sa Egypto nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana nagaingon si Yoba. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niadtong mga adlaw nagaingon si Yoba. Ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin o giha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Og sila dili na gayod magtudlo ang tagsa-tagsa
katao sa iyang isa katao o ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ingon mo si Yuba kay silang tanan managpakailan na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Yuba kay pasayloon ko ang ilang kasalanan o dili na gayud hinumduman ko ang ilang sala. Busa matinaw, higalang Nobyembre 4, kung kanang tugon nga nakapahayag sa versikulo 31, no? Sa kapitulo 31 nga nagbuhat day ang Dios og bag-ong tugon, nga ang maong tugon yang gipahinungod diha sa balay sa Israel o sa balay sa Sauda. Nga ang maong tugon sa versikulo 33 kung atong ibasa diyan niya na. Gingon apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos ni atong mga alwa na diay tugon nga iyang gibuhat og ang maong tugon sa bersikulo 34 gitin-aw og sila dili na gyud magtudlo mo ni nga tugon na ang tagsa-tagsa katao sa iyang isigataw ug ang tagsa-tagsa katao siyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Hihuba mo ning buot na mong ipasabot nga dili na di ay itulo ang ngalan nga Hiuba adunay pagkat-op. Kung Biblia kini nga ang nakasulat Yahweh, di na itulo ang ngalan nga Yahweh. O kung kini ngalan nga Yaba, di na itulo ang ngalan nga Yaba o Yehuwa. Any kind of transliteration, no? Sa ngalan sa Dios. Paggisgutan nga pagkat-op na sa mga ngalan, dili na kana diay itulo. Mo na ang gingon namo nga pagkat-op saon ang hugna nga panon sa pagpangalagad nga ang responsable nini ang katawan sa Israel nga mo'y katawhan ni Hiuba yang gitukod o sa lamang kapundok sumala sa ikadang Samuel City 24. Usa lang kapundok ang iyang gitukod og ang ngalan nas bersikulo 10 katawhan nga Israel. Og ang opisyal nga pangalan nang Hari 1831 Israel mao ang pangalan. Mo ni ang giwali sa unang hugna, Yehuwa man o Yahweh man o Jehuba o Hihuba. Bisag asa ato unya kay moabot man ang panahon nga walaon og wagtangon o di na itulo tong mga pangalan. Mo nang among giingon na kung wagtangon man o di naman itulo tungod kay aduna nay tagna nga adunay kauban si Hihuba nga mauna ang mapuli kanya. Hain ang tagna nga adunay kauban ni Hiuba nga mao ni siya ang mapuli Brad Eric sumala sa nakasulat sa Biblia. Niya Reverend, akong pagabasahon kining nakasulat sa Seventh-day Adventist Church sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7. Ingon ini ang nakapahayag mga kaigalaan. Pagmatana o espada batok sa akong magbalantay sa karniro ug batok sa tao nga akong kauban. Nagaingon si Hiuba sa mga panon. Samari ang magbalantay ug ang mga karniro managkatibulaag ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay. Matinaw sa nabasa higalang Nobyembre 4 mga mahalamong tigpaminaw sa tagna sa Biblia wala ibutang ang pangalan pero kini ang katumanan mao nga atong Ginoong Jesucristo. Gingon lang, pagmatana o espada batok sa akong magbalantay sa kanero o batok sa tao nga akong kauban nagaingon si Hihuba sa mga panon. Samari ang magbalantay. Iya day ng kauban ng magbalantay nga tao nga iyang kauban. Pero moabot ang panahon nga samaran kining tawhan nga gitawag og magbalantay. Pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo, Brother Hernan, gikot ba ni Kristo, iya ba ning gibasa? Iya bang gipahinomdom ni ngadto sa iyang mga katawan diin gikutlo niya nga siya gid ang katumanan sa nakasulat sa Zacarias 13:7 Brother Nan? Oo, Reverend. Hain ang puriba. Ang priba atong pagabasahon sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 hangtod sa 31 ang atong pagabasahon mao kini. Og sa nakaawit sila og usa ka awit sila nangadto sa bungtod sa mga olibo unya si Jesus mingon kanila. Karong gabi una kamong tanan managpanibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon pagkasamaran ko ang magbalantay og magakatibulaag ang mga karniro sa panon sa katapusang bahin ani reverendo nay marka nga in nga footnote diin gikutlo sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 rib. Oh.
Kay sa pulo nga panon, no, naa diha ang panon, kung ma-enlarge na to, makita na to nga ang panon, na nakasulat di nga litra nga in. Mm. Busa, sa ubos na yun, sa footnote, nga gibasa 26, 30 nga 31, naada yun, nga gikuto na sa Zacarias, Kapitulo 13, versikulo 7. Nagpasabot, nga si Kristo gyud ang katumanan niya na. O kung basahon nato kini sa ubang hubad nga Biblia, mao ni siya ang musunod kang Hiuba kung basahon nato ang Sikaraya chapter 13 verse 7, pero sa Biblia nga atong pagbason gitawag Biblia og Revised Standard Version kon RSV sa Minubo. Atong pagbason ingon ini ang nakapahayag. A weak sword against my shepherd, against the man who stands next to me, says the Lord of hosts. Strike the shepherd, that the sheep may be scattered. I will turn my hand against the little ones. Buti pasabot, sa ato ng pinulungan, pagmata na o espada, batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagabarog, sunod ka nako. Kung sa English pa, gitawag ko, a weak sword against my shepherd, the man who stands next to me. Sa ato pa, pagkagikat-op na ang kapanahunan ni Jehovah, higalang Nobyembre 4, kung ngalan man na nga Yahweh, kung gikat-op na, ngalan man nga Yehuwa, o Yaba, o Yawa, pag gikat-op na, adunanay mupuli tindog sa iyang dapit. Walay lain, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Pag abot sa atong Ginoong Hesukristo, iya bang gipiho nga siya gyud ang maong magbalantay, Brad Felix, sumala sa Biblia? Orig, gipiyog yun nga ang atong katumanan, ang atong Ginoong Kristo. O din atong pagbasahon sa Juan, Kapitulo 10, versikulo 11. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Ang maayong magbalantay sa mga karniro, magahalad sa iyang kinabuhi sa pagkamatay alang sa mga karniro. Matinaw nga ang atong Ginoong Kristo ngayon, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. So katong karniro nga gihisgutan sa Zacarias 13:7 nga motindog puli kaniya mao nang magbalantay nga samaran ug matod pa niyo ba ako kanang kauban. Walay lain maong atong Ginoong Kristo. Nganuman nga dito na ang kapanahonan sa atong Ginoong Kristo. Kay kung mobalik ka sa kapanahonan, diha kang Hiuba o sa adlaw kang Hiuba, maalaot ka. Ngano? Gikat-op na gani. Kay ang ikaduhang hugna, ipalusot na ngadto sa atong Ginoong Kristo. Ayon mabasa, Brad Eric, nga malaot ang tao kung mubalik siya sa kapanahonan o adlaw ni Hiuba nga dili na mao ang iyang adlaw o kapanahonan pa. Niya Riberin, akong pagabasahon, kining nakasulat sa Amos, Kapitulo 5, versikulo 18, ikama nato sa 20. Ingon ini ang nakapahayag. Alaot kamo nga magatinguha sa adlaw ni Hiuba, nganuman nga buot kamo nga muabot ang adlaw ni Hiuba. Ang adlaw ni Hiuba kangit-ngit man og dili kahayag. Sa versikulo 20, dili ba kangit-ngitan ang adlaw ni Hiuba og dili kahayag? Dili ba gayud hilabihan nga kangit-ngitan og walay kahayag niya na? Matinaw ang nakasulat sa Biblia sa versikulo 18 sa Kapitulo 5, gitinaw, alaot kamo nga magatingwa sa adlaw ni Hiuba. Adlaw o panahon o sarana. Nga naman nga buot kamo nga moabot ang adlaw ni Hiuba, ang adlaw ni Hiuba kangit-ngit man og dili kahayag sa versikulo 20. Giingon na, dili ba kangit-ngitan ang adlaw ni Hiuba og dili kahayag? Dili ba gyud hilabihan nga kangit-ngitan og walay kahayag niya na? Wala na ang kahayag. Nahimo nang kangit-ngitan. Kung balikan nato ang bersikulo 18, wa mo matingala nga naghisgot to, alaot kamo nga magatingwa sa adlaw ni Hiuba. Kana si Hiuba, di ba Dios na? Di dapat unta alaot kamo nga wala magatingwa sa adlaw ni Hiuba. Ang nagatingwa pahinon mo ay maalaot. Nganong maalaot mo ka? Di na ituloy mong tinguhaon na. Doon na naipuli. Busa, musugot man ang tawag sa dili, imor ginang pagdumili. Kaya ngano, nakasandig sa Biblia,
Giingon na namo sa unahan. Kung unsa man ang standard nga gitudlo ni Master Rica namo sa pagpanudlo, dili namo dugangan, di pud namo kulangan. Wala ba nabasa ang among gipamatod? Naa. Busa, tungod kay ang adlaw ni Hiuba o kapanahon ni Hiuba, gihimo namang kangitgitan. Masabtan nato kung unsa ang kahulugan sa kahayag. Kay kung masabtan nato ang kahulugan sa kahayag, masabtan usab nato nganong giingon nagkangitgitan. O sa ba ang kahulugan sa kahayag nga gitudlo sa Biblia, Brad Hernan? Ani ari rin ang kahulugan sa kahayag atong pagabasahon sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 8 hangtod sa 9 ang atong pagabasahon mo kini. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo ingon nga mga tawo nga may kahayag. Kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo ug matarong ug matuod. Unsa ang atong pangutana? Higalang Nobyembre 4, mga mahalamong tigpaminaw, unsay atong gipangutana? Unsa ba ang kahulugan sa kahayag? Kay kung mahibaw-an nato unsa ang kahulugan sa kahayag, mahibaw-an po nato ang kahulugan sa kangit-ngit. Sa bersikulo 8, kung balikan ta, matinaw, kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo ingon nga mga tawo nga may kahayag. Unsay kahulugan sa kahayag? Bersikulo 9 gitinaw. Kay ang bunga sa kahayag, bunga unon lugar, unsa man? Kay ang bunga sa kahayag makita diya sa tanang maayo, atong gi-highlight red, og matarong, yellow, highlight, og matuod, green highlight. Sa ato pa ang kahulugan di ay sa unod ni anang maghisgota og bunga anang kahayag, makita daw na. Makita diya sa tanang maayo din na, og matarong, og matuod. Ipagkagihimo na nga ang kapanonan o adlaw niyo bakang ngitkitan, dili na na maayo, dili na na matarong, og dili na matuod. Nganong dili na matuod? Ang matuod ya, kung ipadan ang pagpanudlo, higala, gikat up na, unya imong ipadan, di na na maayo, og dili na na matarong, og dili na na matuod. Kay gihimo na ang kapanahonan o adlaw niyo ba nga kingitkitan. Karon, tungod kay doon na may gipadala nga puli kanya sa atong nabasa sa Zechariah chapter 13 verse 7 nga giingon, I will concerned against my shepherd, the man who stands next to me. Musunod man to. Og ato nang nabasa, mauman ang atong Ginoong Hesukristo. Karon, sa pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo, unsay iyang gilitok sa kapanahonan ni Kristo sa ikaduhan ng hugna, Brad Eric, sumala sa Biblia. Pamulong gikana ni Ginoong Hesukristo riberin sa pag-abot sa iyang kapanahonan kay gikat off naman ang pagwali sa ngalan ni Jehova. Og nahimo ng kangit-ngitan. Dili na kahayag. Dili na kahayag. O pag-abot ni Kristo, giklaim niya o iyang gipamatud-an nga siya na pod ang kahayag. Hay ng prueba. Dinhi ang prueba akong pagabasahon sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Diri sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12. Ingon niini ang nakapahayag. Og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangitngit. Hinunua magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. Higalang Nobyembre 4 na makakbabi. Pagkagikat up ang kapanahonan sa atong Ginoong Jehova, ang nipuli ang sunod nga mibarog nga sunod niya maong atong Ginoong Kristo. Pag-abot ni Kristo, kay siya may katumanan, iyan ang giangkon. O kanila si Jesus bisulti pag-usap nga ninyon, ako maong kayag alang sa kalibutan. Mo balik ka kang Jehova? Yahweh o Yehowa on sa panangalana? Wala na. Ang atong Ginoong Kristo, mo na siya ang milugar nga sa ikaduhang hugna nga panahon, siya na mao ang kahayag. Og ang pagtunga ni Kristo sa kalibutan, gipaagig tagna nga matawo kining bataan nga mao ang atong Ginoong Kristo, kining bataa. Pero wala ibutang sa Biblia nga ngalan sa maong bata. Hayan ang puriba, Brad Felix, wala sa Biblia. Anireb sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Kaya alang ka nato ang usa ka bata, na tao alang ka nato ang usa ka anak nga lalaki, gihatag og ang kagamhanan gatungtong sa iyang abaga. Ug ang iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe.
sa pagigdait. Mako na rin. Kitag na sa Biblia matinaw. Kay alag ka nato ang usa ka bata na tao. Alag ka nato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. May gihatag, lain ang naghatag. Ug ang gihatag usa ka bata nga mataw. Nga kining bataa pagatawgon iyang ngalan nga kahibulungan, magtatambag, Dios nga magagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Dios day kining bataa. Pero nini nga tagna, way mabasa nga Ginoong Hesukristo. Correct. Pero sa tanang mga magwawalik, kahibalo sila nga ang ato ning Ginoong Hesukristo. Pero hain pa ang dugang tagna sa Biblia, Brad Eric, sumala sa atong Ginoong Hesukristo. Pero dili mabasa ang ngalan niya nga Ginoong Hesukristo. Ani Reverend, ang dugang prueba sa pagpamatuod sa Biblia nga si Ginoong Hesukristo gitagna sa Biblia pero wala diri gibutang ang pangalan kay dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang pangalan. Diri sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. Mao lang gyapon nga akong pagabasahon kining Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay manamkon og magaanak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. O, nakita na to. Dugang tagna sa Biblia nga kini pahayag nga dito kini matuman sa atong Ginoong Hesukristo nga kining bataa ipanganak sa ulay nga babae nga salay pagkasulti birhen. Kadang wala ba mahilabti? Luga, kung maianak kini siya. Pero ang iyang ngalan pagatawgon nga Emmanuel. O ganong mapihon nato nga mao kini ang atong Ginoong Hesukristo brother sa katumanan. Sa katumanan, Reverend, nga mao ko na ang atong Ginoong Hesukristo. Atong basahon sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 hangtod sa 23 ang atong pagabasahon. Ug gigaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong pagaganlan si Hesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, tan-awa usa ka birhen magasampon og magaanak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. O di ba tinaw nga ang katong gitagna sa Isaiah City 14. 14, maogyod ang atong Ginoong Hesukristo kay naisgutan na sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 22 ngadto 23. Pero sa unsang paagi nga ianak na ang atong Ginoong Hesukristo sa Biblia, Brad Felix? Atong lang probayan ribs, maulag yapon nga Biblia, sumitatak sa Seventh-day Adventist Church. Dini sa Galacia, kapitulo 4, versikulo 4. Ingon niya atong mabasa. Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natao o babae natao ilalom sa kasuguan. Oh. Sa matinaw nga gipayag sa Biblia, pag-abot na sa tukma daw nga panahon, ang Dios may padala siyang anak nga natao og babae. Kay katong sa 9:6 sa Isaias, kay alang kanato ang usa ka bata natao alang kanato, ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Kung ang paagi naman sa paghatag, ang Dios may padala sa iyang anak. Kinsa ning Dios nga may padala sa iyang anak? Ang amahan. Nga mo si Yahweh o hain mga lana nga naisgutan na nato sa unahan tud kay gikat off na naanak kita sa ang gipadala nga anak nga maunay ni angkon og milugar nga ako maong kahayag alang sa kalibutan sumala sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12 sa nabasa na nato sa unahan. Og pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, siya na usab sa ikadong hugna nga panon ang nagpamatuod nga siya mao ang manlulos. Hayon gyapon ang pre Brad Felix sumala sa Biblia. Ani arib sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 11. Ingon niya atong mabasa. Kaya alang kaninyo na tao karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. O nakita nato nga ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. Mao ni siya ang mataw sa lungsod ni David nga mao na ang manluluwas sa ikaduhang hugna nga panahon. Hayat pang mabasa nga ang atong Ginoong Hesukristo mao gyud ang patuhan na sa ikaduhang hugna nga panahon. Wala pa ang Espiritu Santo nini. Kay siya mao manluluwas Brad Eric sumala sa Biblia. Diya Reverend ang dugang prueba nga ang Ginoong Hesukristo mao gyud manluluwas niining kapanahonan nila. Sumala diri sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Ingon niini ang nakasulat og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka
ikaw og ang imong panimalay. Busa sa ikaduhang hugna nga panahon, ang pagtuo sa tao, dili na ngadto kang Hiyuba nga sentro. Mutuo ka kang Hiyuba nga aduna nay puli nga iyang gipadala, nga mao na ang kayag. Diya na ang pagtuo kang Kristo tungod kay siya na ang manluluwas sumala sa nabasa sa Biblia. Hay pangdugang priba sa Biblia, Brother Hernan, nga ang atong Ginoong Kristo mao na ang manluluwas sa ikaduhang hugna nga panahon. Ani Reverend sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 mao kini ang atong mabasa rev. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gika hatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. Oh, siyempre. Mm. Tungod kay sa Buhat 16:31 tumuo ka kang Ginoong Hesus og maluwas ka. Busa sa Buhat 4:12 og walay kaluwasan pinagi kang bisan kinsa pangalain. Kay walay lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag adto sa mga tawo nga pinagi nini maluwas kita. Maluwas ba ang tao hatagan nimo og lain nga ngalan? Nga kiningalan mao ni ang kasunod na sa atong Ginoong Hiyuba. Kay una manghugna ang panahon sa pagpamatod kang Hiyuba. Ang ikaduhang hugna nga mao ang atong Ginoong Kristo maong mopuli. Siya na ang manluwas walay lain nga ngalan nga makaluwas ang ato gyung Ginoong Kristo. Ayon pa nga si Kristo mo ay manluluwas sa ikaduhang hugna nga panahon, Brad Hernan. Ani Reverend sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 23 gikan sa mga kaliwat ni ining tawhana sa Dios ang Israel gidad-an og manluluwas nga mao si Jesus sumala sa iyang gisaad. Sa gibasa nimo asa gipadala ang atong Ginoong Kristo? Sa Israel Reverend sumala sa iyang gisaad. Og unsa man ni si Kristo nga gipadala dito sa Israel? Siya mao ang manluluwas sumala sa Biblia nga atong nabasa Reverend. O, di ba tinaw higalang Nobyembre 4 nga si Kristo na ang manluluwas? Pero kung atuan na to sa unang hugna nga panon, si Kristo ba ang manluluwas? Dili. Ang atong Ginoong Hiyuba, kung sa lain-lain pangalan, Yaba o Yahweh, Yehuwa o hain ni Anto, hain ang puriba, nga dili si Hesus Kristo, dili pod ang Espiritu Santo. Kung hisgutan na to ang unang hugna, Brad Eric, nga manluwas kung dili, si Yahweh o Yehuba o Yehuwa, unsa man nga ngalan. Sa unang hugna nga kapanahonan, Reverend, dili gigana ngalan ni Ginoong Hesukristo ang maoy manluluwas Og ang Espiritu Santo. o ang Espiritu Santo. Maulang yun na si Hiyuba nga mao ang amahan. Dinhi akong pagbasahon diri sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 21 ngadto sa 22. Ingon niini ang nakasulat, ipahayag ninyo og ipagula kini. Oo, pasabot-sabota sila pagtingob. Kinsay nakapakita niini gikan sa kanhing panahon. Kinsay nakapahayag niini kaniadto. Dili ba ako si Hiyuba? Ug wala nay laing Dios gawas kanako. Usa ka matarong nga Dios ug usa ka manluluwas. Wala nay lain gawas kanako. Tumutok kamo kanako ug mga luwas kamo. Tanang mga kinatumyan sa yuta kay ako mauman ang Dios ug wala nay lain. O nakita na to, naba si Hesukristo ani, naba ang Espiritu Santo, wala. Walay lain daw nga manluluwas. Si Hiyuba, matuod man, pero sa pagdagan sa ligid na sa panahon, aduna nay pagkat-op sa kapanahonan ni Hiyuba, ang musunod mao na ang iyang anak, mauna usab gato ang manluluwas. Pag-abot sa anak, unsa iyang gitukod? Kay sa unang panahon ang katawon sa Dios gitawag mag-Israel, Brother Eric. Unsa ang iyang gitukod, Brother Eric? Mao kana ang iyang iglesia, Reverend. Ug ang prueba dinhi akong pagabasahon sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia diri sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Ingon niini ang nakasulat, ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Bisag diha lang tataman, Reverend, klaro nga ang gitukod ni Ginoong Hesukristo mao ang iglesia. Busa sa ikaduhang hugna nga panahon higala, iglesia ang gitukod. Unsa ngalan sa mga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga dili nato kulangan ang nakasulat sa Biblia, di pud kita magpasobra sa Biblia kundi mao lang gina ang nakasulat, brother na. Ani Reverend atong pagabasahon ang Roma kapitulo 16 bersikulo 16 is di ila maghapon nga Biblia kung unsa ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Pag pangumustahay kamo ang usa sa usa pinaagi sa balaan
nga halok ang tanan nga mga iglesia ni Kristo na ngumusta kaninyo. Busa ang ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo, iglesia ni Kristo. Pero kay ikadwa man kining hugna nga panahon, daghan bang iglesia sumala sa Biblia ang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Felix, sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia rin, usara ang gitukod ni Ginoong Kristo ang iglesia. Kini atong pribahan din sa Biblia nga may tatak si Adventist Church sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 15. O pareha ang kalinaw ni Kristo diya sa inyong mga kasing-kasing nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maorang usa kalawas o magmapasalmaton kamo. Nakita nato nga ang mga tao gipanagtawag na diya sa maurang usa kalawas, dili daghang lawas. Nga kung hain ang lawas nga diya gitawag nga usara sa Kolosas 1:18, giingon na siya mao ang ulo si Kristo. Sa lawas nga mao ang iglesia. Unsa dining lawas? Iglesia. Nya pila ka buk iglesia? Usara kalawas o usara ka iglesia. Dili sa makaron nga nakapakadaghan sa mga iglesia. Lain-lain ngalan. Si Kristo lang gyapon ang giwali. Pero sa record sa Biblia, ang original nga iglesia, ang tawag iglesia ni Kristo, dili pud kana mao karon ang atong napamatian. Mga mahal na mong tigpaminaw, higalang Nobyembre 4, ipadayon lang nato ang pagsunod para makita nato nga nung dili mao kanang nagpangalan og iglesia ni Kristo. Ngano? Tod kay mosangko pa kita og ikatulong hugna nga panahon. Sundan lamang ninyo para makuha pa ang dugang kamatuoran nga sa gitukod ni Kristo nga iglesia, diha lang pud ang kaluwasan sa tao. Sumala sa Episo 5:22 ug 23 nga atong ma-display para makita nato. O ingon ini ang makita sa Seventh-day Adventist kini nga Biblia. Makita nato o giingon. Kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana. Ingon nga sa Ginoo. Sa 23 ningon. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga maong iyang lawas ug siya mao ang manluluwas nini. Kinsa ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia? Si Kristo. Kinsa ang manluluwas? Si Kristo. Kinsa ang pagaluson? Ang iglesia ni Kristo kadtong original nga gitukod ni Kristo sa unang siglo. Mga mahal mong tigpaminaw mong kaiksunan, igalang Nobyembre 4, ato kining ipaden para pagtuki nganong adunay PBCM ug hain kini nga naaman ang ikadang hugna na sa panahon kang Kristo. Tungod kay among i-advance mo atupang pakitag ikatulong hugna nga panahon. Hangtod diha ang among ikalagad kanino og sa ngalan na lamang sang magtutulo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sangan usab sa kauban nga mga ebanghelista. Kiniusab si Brother Felix Narte. Kinisab inyong iso ni Banglista Brother Ronaldo Pipi. O kiniusab ang inyong alagad, Evangelista Brother Eric Camos. Kami moingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.